What's up mga silingan na may trapal sa likod yo. Singan mga silingaw. What's up? Where are we going? We are going to the road trip and we going something in the road Okay. trip. So guys, lakaw din mi karong orasan no. Mga alas 8 na karong mga gabi una wala na kami nagsaba-saba kay bisig maka-disturbo mi ba. Will take 10 to 15 minutes 10 to 15 minutes ang travel from here sa mga location karon. to Kami atoon. Sekreto na lang na mga makita ninyo karon to. bakit ka doon kaya? Baklang 2. Update mo niya. Wow. Kaganina wala kayo may nagsaba-saba kay bisig na yun nakatulog mga alas 8 naman. Kaya sa'yo man mga tulog basta taga-bukid sa'yo na mga tulog. So nag-travel may mga 15 minutes. Ano eh? 15? Ha? Oh, mga 15 to 20 minutes so. 20. Para lang unsa Mukhaon. sa Jollibee. kita ninyo. Siga-siga pa si Jollibee ba? Nilamok na si Jollibee. Okay, gigutom. Gigutom daw siya so nangadto mi diri. So tara manulod ta, let's go. Ang gabi hype beast. Idol ni mo. Idol. Hawig. Kani? Oh. Kasi Madam Dotto nag-order pa. Ay, tarong. Ay. Pa siya oh. Nag-order pa siya sa ihang. Ay, wala. Si Sir man na. Update dahil sa oras. Mga hapit na mag-alas 9. Yung kaon pag dahil good run. Diba? Nagsubod ng paglimpyo sila dahil late na kayo minyan nulod. Hindi, di mi nila pahuwaon diri. Manirado na dala sila diri. 24 hours? 24 hours, di ba ni? Saan to doon sa? Ay, really? Saan di oras? Alas 9 na, mangipos na daw sila. Pasensya kayo sa Jollibee. Wait, 24 Late hours time. dun sa Davao. Di man ta Davao. Ay, dili na. Ala, 8:47. Sige na. Sige, Niya pa wala. man. Wala pa man. Wala pa yung rice. Ang pa siya pagdata rice cooker. Kami na manglimpyo sa among gikanan. Abangan na to sila. This is sponsored. Ay please, Bye. tumakita ninyo. Ay please kayo karong Emily PM. Black Mamba. mga sa kutsara. Wala na sila laing kutsara. Ano rin? Ang gusto ito pa. Mukbang. Maurot na niya itong sutkan. Wala pa ka na. Kapala ito. Ay, kami na dimple. Smile naman lang. Hindi, bigas. Ay, Ay. wala. Dito, tara, ayun. Dito, Tara. Guys, wala pa rin rice. 2,000 year later. God, pila naka-oras. Wala pagyapon na mong kanon. Lamat, wala gyapon. Uli naman sila. Kita, wala pa man. Tara, isulat na lang ako nito rin. Salamat. Nanay rice. Amen. Satisfied. Subscribe. Salamat kayo diri lang takutob guys. Salamat kayo sa inyong pagtan-ano. Manguli namin kay medyo late na. Take care. Wala mi na nataga no guys pero ayos ra kay late naman mi nakakaon diri. Same na ko to sa balik. Ayos kayo satisfied? Oh.
like, subscribe, share. Yay! Sa inyong mga ginikanan, sa inyo ang mga printihan, share. See you sa next video. Love you all. Bye!